Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So itong padayonon karon ang paghisgot-hisgot may tungod sa kabuhi or acid reflux. Abi ninyo, dili gyud lalim nga magka-acid reflux, magka-hyperacidity, magka-ulcer, magka-GERD, gastroesophageal reflux disease, no? Tungod kay nagdala ka na siya daghang mga complications nga mga balatian. Ako musbon, I am not a doctor, no? Research ning ako niya experience-wise. Og mangutana mo og legit ba kung kabuhi unon? Yes, legit. Kay balok unsa ang kabuhi, tanan gikan sa sinugdanan sa iyang development sa iyang mo grabe na tanan, no? Hasta na ang pasmo, impatyo, bughat, tanan, no? So, kibaw ko na tanan, legit kay ko. So balik kita sa acid reflux, nasayod ba kamo nga daghan kay kana siya og mga complications nga may tabo. Usa ni ana, premature graying of hair. Premature graying of hair. No, kani akong buhok, old age na gini siya, 67. So sa musugot kong sa dili, muuban na gini siya. Pero kana mga bata, elementary, high school, college, or napa middle age, nga dili pa gid unta angay ubanon, gipang-uban na. Ang uban ni anak tungod kana sa acid reflux, no? Tungod kay tungod ang acid reflux manggod vitamin B complex B12 ang gikinahanglan aron dili magka grabe ang acid reflux, no? B12 puna siya para na siya sa health sa ato ang gut dito sa ilalom pod, no? O kanang mga yogurt. So balik kita kanang mga bata nga nakatagamtam niya ng premature graying of hair, kanang labi na ng elementary pa, ako gisugdan yung kong uban, elementary pag yung ko, grade 5, 11 years old. So, tungod di ito sa B12 deficiency, no? Dili ba nutritious ang gipagkaon. So, mao ka na nga magka premature graying of hair, no? Elementary, high school, college. So, mao na siya niya. Apan sa dili pa kita mo padayon ato sa hinungduman nga nakahatag og color sa ato ang buhok or skin, apil man no, melanin, no? Kanang gitawag og melanin. Melanin kana siya, mo kana siya nakahatag og coloring, no, sa ato ang skin ug sa ato ang buhok. So kon puti sayo na siyang mag-gray og hair, mga 30. Ubano na sila, kanang mga pution. Katong mga Asian, pareho na to na kuan, naa sa mga late 30s, kay medyo puti man pod, no? Late 30s. Katong mga, dili lang nato diretsyong istorya kay basin o dili pod, kuan, no? Kanang bitong mga moreno, mga tall, dark, and handsome, mga 40s na sila ubanon. So, ingon ana, no? Tungod ka na kay, mula yun na, sa pigment ba na or sa melanin nga color. So, mao ka na ang nahitabo diha. Pero ka na sa mga kabataan, atong hisgutan, balikan na to, tungod ka na sa vitamin B12. Reversible ra ka na siya, no? Reversible, kung ato lang pakanon gyud ang mga kabataan sa kanang mga nutritious food, no? Ang una na, leafy green vegetables. Leafy green vegetables. Kalagmitan man pud sa mga bata, dili mo kaon og utan. Kay kana bitabog inon manggod pud ning mga dagko, mga adult nga, sige ka og utan. Taguan unya og sawa ng atong tinai, which is maunay na inculcate sa mga pinanguna sa bata mo na dili mo kaog utan kay mauto niya. Labot pa ang utan, di bang puna siya nanam sa to ang taste buds, no? Bland food man kana siya, pero highly nutritious. Makaayo gina siya, dili na siya makapauban og dali, no? Lain pa nga angay gyud kanon kanang mga eggs, kanang itlog, no? Kana siya kanang mga dairy products, kanang milk o cheese, no? Usa na sila mga B12 man na sila. Potatoes. O kanang potatoes, doon ako'y nakita na nga YouTuber nga ang iyaang niche, kanang experiment bitaw, usa siyang experiment kanang potatoes or kanang patatas kung makawala ba yung uban. Wala ko kibalo sa resulta ato.
tinuod batang naabro. Basta ang ako nakita sa akong research, patatas, no? Potatoes, dahil mga berries, muna sila, peanuts, o kanang mga nuts, dayon kanang mga uban pa diha, no? Nga kalagmitan po sa akong tanaw-tanaw, di man po pwede ang mga kabuhiunon ani, ang mga professional nga kabuhiunon because maka-contribute po sa acid reflux. Mag-acid reflux naman po dayon kato mga professional kabuhiunon like me, no? So naman po uban nga dili ra pod kuan. So mo kana akong nakita no sa research nga mao kana siya ang deficiency sa B12. Maka-gray kana siya sa buhok sa mga kabatan-unan o mga bata pa. Pero kaning ako wala na ni siya. No? Wala na niya. Bisan saan marika, una kong B12 o kanang patatas, puti na gini siya. Kay tiguan naman, no? So, ingon anak. So, balik ta sa acid reflux. Usa sa akong na-research nga, kanang na ang pag-uban sa atong buhok, although kanang dili patatiguang, muuban ang atong buhok, usaan na sa hinungdan mao ang acid reflux. Kanang ato ang mga gut health problems, kanang gastrointestinal problem, maor man guna siya diha, na man guna siya sa ato ang gastrointestinal tract. Doon kita ni anang acid reflux, maputi ang buhok. Kaya mo lagi kadto, kulang kita. Kung ang advice gani ana sa mga doktor kung doon na kay acid reflux, B12. Paimnon nila B12 or yogurt, no? Mga milk products. Pero depende ka na sa tao tungod kay adunay mga tao nga okay ra gid nila ng mga milk products kanang mga cheese, mga milk, yogurt, okay ra gid na kay nila. Dili na sila maunsa ana, pero sa uban ana dili pud pwede kay mag-acid reflux, no? So inaanaon pag reverse ang uban kun sa bata pag-iuban kana ra siya mo buhaton unya mabalik ang kaitom, no? So, mao ka nang ang akong na-discover nga, usa di ka na siya. Labi na ka ng hairline, bitaw diri, kanang diri-ari, nga magputi gani na siya din hastanan. Sa uban pang parte basta hairline, no? Agi ka na sa acid reflux. So, dili lagim ang acid reflux. Kung muoy mo atake nato nga tawo, no? Oh, doon ako'y amiga mo siya. Basta mga gwapa, kabuhiunon dyan na. Kay kabuhiunon mo po siya. Yan na lang ibawi-bawi ba siya ang ginhawa kay aron dili siya madismaya kay kana yun ang kabuhiunon di gyud lalim. Matod pa sa akong usa ka commenter, tiag nay, may pay walay kwarta. Basta di lang ko kabuhion, no? Kana uban wala pay kwarta gi kabuhi pa nawa na samot nang naa, no? So mao kana manggong acid reflux 24/7 na siya. Dayon mawala na siya kadyot, pag humana na mabalik na sad. So muna siya iyang routine, no? Kung dili nato na siya i-control, magbalik-balik ra gina siya, balik-balik ra gina siya. Kung dili ta kibaw mo control ni ana. So unsaon man kana laging kaon nato magdili gid ta ana ato gyud ang bantayan. Magamatag listahan kung unsay atong gikaon unya nadaot ba ta wala ba inana, no? Doon ako'y bag-ong na adtuan nga gamay lang siya nga kananan resto bar, no? Na ilang recipe dito, ilang menu nga pansit molo. Pansit molo, akong gisulayan og order. Lami siya, bland, pero wa gyud maglain akong tiyan, no? So, mo kana ipanglista kana siya. O do na sila siumay pero wala po'y bland food siya. Pero siumay siya, dunay egg pero lami gyud siya pod, no? So, muna ako na kuanan pod nga pansit molo maayo kay siya for acid reflux sufferers, no? So inaanam ko na ilista-lista ng mga food nga ganahan si tiyan, okay kabat tiyan og ilista ang dili pod ganahan ang tiyan, no? Kanang milk products usahay ganahan akong tiyan, usahay po dili, no? O gaminang kay po nitong tiyan usahay. So ingon ana, no? Kinahanglan na siya og constant study kanang acid reflux, ulcer, hyperacidity, ug uban pa. Pero karagmitan na ng ulcer, mga hyperacidity, musangkot na diha because wala tagda ang simple kaayo nga balatian nato sa gastrointestinal tract. Gipasagdan lang ba? Then, kay wala kay balog unsa dahil siging magutman, dayon mo
kaon og tuda kay gigutom kaon mag-acid reflux, no? So ingon ana, hangtod nga og dili maagapan dunay inflammation, magka-ulcer pud kita. Usa na siya sa mga resulta gayud ni anang acid reflux, kanang inflammation, esophagitis, laryngitis, apil na siya kay musaka mo na diri mag-aslom, no? Matud pa nila sigihan ko bidli. Bidli is kanang naang magkuan og aslom kaning heartburn man na or regurgitation unsa ba ilang term ana. So mao kana no, dili lalim ang kabuhiunon. Kay og kabuhion gyud ang tawo wa gyud salon din sa panuhot. Pagpanuhot ana awa na hinsamot naluya na ta kay namugnaw na ang tibok lawas. Bugnaw ang tibok lawas, bugnaw ang singot, gipaningot na og bugnaw. No, mo kanay panuhot gipaningot og bugnaw. O dili pag yun na magapan diha, nawa na daghan gyud kay musalo ana. O salon pud ang spasmo. Duham ng pasmo no, pasmus kusog ug pasmus sa gutom, magama ra tag special nga video bahin ana. No, so mao kana ko nang atong hisgot-hisgot, dili lalim ang kabuhiunon. So mao kadto maka-cause pud na siya premature graying of hair kanang ubanon, no, kanang mga ubanon. Magkakita-kitag bata pa man na siya giuban na magmaayo. So mag-expect na lang ta nga acid reflux usa na siya sa effect, no, or kadtong B12 deficiency. Kay kana acid reflux maulian man pud na siya og B12. Maulian pud na siya og B12 kon dili lang pud magkutoy ang tiyang. Depende kana, no. So mao kana nga atong hisgot-hisgot karon. Hopefully nakahatag kita og maayo usab nga paghuna-una sa atong ato karon nga gi-share, no. Ako ning usbon disclaimer, dili ko doktor. Kuan lang gyud ko, legit kabuhiunon. So kibalo gyud ko unsaon na siya pag-treat, unsay sinugdanan ana, unsay hinungdan ngano na siya, usa na gahig ulo. So ang kinahanglan gyud sa kabuhi aron maulian kita self-control o kanang na ang determination nga maulian gyud ta, no. Aduna day koy upcoming video kanang sab-a, linghod nga saging nga sab-a, proven na nga maka kuan gyud og kabuhi, maka ayo og kabuhi, no. Pero mo lagi na self-control is the key. Kay wala ko kay self-control, bisan pag magsigikan kuan nang sab-a nga saging daw kay self-control, dili gihapon ta mo reach ana, no. So magwanta lang gyud, dunay nakakuan ako nga proven gina siya. So have a good and godly day everyone. I hope okay ra mo kaayo ang tanan, no. Amping because kapoy kay nang magdaot, kapoy kay nang kabuhion ta, labi nagwa tay kwarta, musamot kita kabuhion kita na musaka gina tong kabuhi ug wala tay kwarta, no. So salamat hangtod sa sunod. Bye for now.